Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Maigsuon uban sa ato ang mga tagsa-tagsa ka mga katuyuan, sa katuyuan sa atong Santo Papa, sa atong Arsobispo, ato sa biapil sa atong mga pag-ampo, ang atong mga kaigsuunan nga naa sa Middle East, nga naa sa kahimtang sa gubat, nga unta mahatagan sila kalinaw o safety usab diha sa nining kahimtang nila karon. Mangigsuon ug aron maandam kita usab niining atong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Isukid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugid ko sayod ka man nga kinialaw misalig lamang sa kaayo Kaloy ano na o Ginoo ka nga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipaabot ipakanaon mo. kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gisugo mo ang pagpitol sa lawas aron pagtambal sa among kalag. Itugot nga makalikay kami sa tanang sala o nga madasig kami sa pagtuman sa mga sugo sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinatlogikan sa basahon ni Propeta Daniel. Nagampo ako sa Ginoo nga akong Dios, o gisugit ko kaniya ang akong mga sala. Miingon ako, o Ginoo nga gamhanan, o Dios nga angay kahadlukan, o nagtuman sa gikasaputan, o kansang gahom, walay paglubad, alang ni adtong nahigugma kanimo ug nagtamod sa imong kasuguan. Nakasala kami sa among pagbuhat ug dautan ug sa among pagsupil kanimo ug sa pagsalikway namo sa imong kasuguan ug mga lagda. Wala namo pamatia ang imong mga sulugoon, ang mga propeta nga nakigsulti sa ngalan nimo ngadto sa among mga hari, mga kadakuan og sa katigulangan og sa tanang katawhan sa nasod. Matarong ka, Ginoo, apan kami walay ulaw. Ingon man ang mga tao sa Huda ug ang mga molopyo sa Jerusalem ug sa tibuok Israel, kadtong anaa sa duol, ingon man kadtong atua sa layo, nga atua sa tanang kayutaan,
diin mo sila abuga, tungod kay nagbudhi man sila kanimo. Ginoo, kami o ang among mga hari, ang among kadagkuan, o ang among katigulangan, angay maulaw, kay nakasala man kami kanimo. Apan ikaw, Ginoo, nga among Dios, maluluyon og andam sa pagpasaylo. Bisan pag misupil kami kanimo. Wala na mo tumana ang sugo sa Ginoo nga among Dios, nga iyang gihatag kanamo pinaagi sa iyang mga alagad, ang mga propeta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala. Ginoo, ayaw kami tagda, sumalasangay sa among mga sala. Ayaw hinumdumi bato kanamo ang mga kadautan nga nangagi. Ang imong kaluoy madali unta nga moabot kanamo, kay nahimutang kami sa dakong kalisdanan. Ginoo, ayaw kami tagda, sumalasangay sa mga sala. Tabangi kami, O Diyos, among manluluwas, tungod sa himaya sa imong ngalan. Luwasa kami o pasaylua ang among kasalanan tungod sa imong ngalan. Ginoo, ayaw kami tagda, sumalasangay sa mga sala. Paabuta nga na kanimo ang agulo sa mga binilanggo. Sa imong dakong gahom luwasa sila nga gihukman sa kamatayon. Unya kami, ang imong lungsod o mga karnero sa imong panon, magpasalamat kanimo sa kahangturan, latas sa tanang kaliwat, among isangyaw ang imong kadaiganan. Ginoo, ayaw kami tagda, sumalasangay sa mga sala. O Ginoo, ang imong mga pulong espiritu o kinabuhi, nagupot ikaw sa mensahe sa kinabuhi nga dayon. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaw ikaw, Ginoo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao, o ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasad-a, o kamo dili pakasad-on sa Dios. Pasaylua sila, ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban, ug ang Dios mo hatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos ug pakapinan pagayod. Ibukbo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahagkom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Adunay usa ka istorya
nga ako ang nabasahan o mao kini ang istorya. Nga usa ka gabi nga kusog ang uwan, adunay usa ka lalaki nga nagmaniho pauli sa ilang balay. Ug nakita niya ang usa ka tigulang nga babay sa daplin sa dalan, na flat ang ligid sa iyang sakyanan. Ug daghan kaayong mga sakyanan nga miagi apan walay bisag usa nga mihunong. Busa sa samtang nakita sa maong lalaki kining maong kahimtang sa usa ka tigulang nga babay, mihunong siya o gitabangan niya ang babay sa pag-ilis sa ligid. Mapasalamaton kaayo ang maong tigulang nga babae og nangutana unsaon niya pagbayad sa iyang kaayo. Miingon na lamang ang lalaki, kung gusto gyud ka nga mobayad, sa sunod nga makakita ka og tawo nga nanginahanglan og tabang, tabangi siya. Ug niadtong gabi una, mihapit ang maong babay nga tigulang sa usa ka gamay nga karinderya aron nga mopahulay og makapainit sa makadiyot. Ug nakita niya ang waitress nga buntis ug klaro kaayo nga gikapoy. Ug sa iyang paglakaw, gibayra niya ang bayronon og nagpabilin og dako nga kantidad nga kwarta og usa ka sulat nga nagkanayon, "Someone helped me today. I am paying it forward." Pag-abot sa balay sa waitress, iyang gipakita ang maong sulat sa iyang bana. Og ang maong lalaki nga iyang bana, mao kini kadtong lalaki nga mitabang sa tigulang nga babae. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, gipahinumduman kita karon sa atong ebanghelyo nga ang Dios nga atong amahan usa ka maluluy-on, mapuanguron, buutan og manggihatagon. Dili niya kita trataron sumala sa atong mga sala o kalapasan, kundili hatagan ta niya og gugma, kapasayloan og ikaduhang higayon. Ug giingnan kita sa atong Ginoong Hesukristo sa atong ebanghelyo karon nga atong sundon ang atong langitnon nga amahan. Mga igsoon, nining ato ang pagpamalandong, duha ka mga punto ang ato ang pamalandungan. Una, stop judging. Sayon ra kaayo ang pagtan-aw sa sayop sa uban. Sayon ra kaayo ang paghimantay o panghusga. Apan, wala nato mahibaloi ang tibuok nilang kahimtang o kalisdanan. Kita nga mga tao, mga igsuon, dili siguro tanan, apan mostly, ang una gayud natong dali nga makita sa usa ka tawo ang iyang apan, ang iyang sayop nga nabuhat. Atong malimtan kasagaran ang maayong nahimo sa usa ka tawo. And that is our challenge. Stop judging. Sa giingon pa, mercy begins when we stop judging and start understanding. Second, start forgiving. Dili sayon ang pagpasaylo, labinag nasakitan ta. Apan kung magpasaylo kita, ma-free ang atong kasing-kasing gikan sa kasuko, sa pagdumot o kapait.
Hinumduman usab nato nga ang pagkamanggihatagon dili lamang sa kwarta, apil na niini ang paghatag og pasaylo, paghatag sa atong oras, pailog, pagtagad og pahiyom bisan ni agtong mga tao nga daw dili takos nga ato ang paambitan ini. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, kung lisod ang pagpasaylo, hinumdumi kini. Pila na kahigayon nga kita gipasaylo sa Dios. Pila na kapanalangin nga atong nadawat nga apan dili unta kita angay niini. Mga igsuon, kung atong hinumduman ang kaayo sa Dios diha sa atong kinabuhi, mas sayon ang pagpakita og kaayo og paghatag og pasaylo ngadto sa uban. Una mga igsuon, hinumduman nato bisan unsang kaayo nga imong ihatag, maayong pulong, pahiyom o ikaduhang higayon, ibalik kana sa Dios kanimo sa paagi nga mas labaw pa sa imong gihatag. Mo na mga igsuon, sa atong pagpadayon ni ining atong santos nga misa, hinumduman nato ang kaluoy sa Dios. Dili lang dapat muhunong diha kanato, kinahanglan kini nga mudagayday pinaagi kanato. Kung mopili kita sa kaluoy imbis sa paghusga, sa pagpasaylo imbis sa kasuko, o pagkamanggihatagon imbis sa pagkahakog, kita nahimong matuod nga mga anak sa atong lagitnong amahan. O na mga igsuon, pangutan-on ko na nato ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Gisugod ba nato ang uban pinaagi sa gugma o kaluoy o dali rabatang muhusga kanila? Magampo kita ngadto sa maayo ug maluluyong Dios nga moalim ug mopasaylo sa tanang natong mga sala. Moingon kita, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan mutuman sa iyang tahas sa pag-ayo ug sa pagpasaylo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno magpakitang pag-atiman o kahangawak alang sa mga kabos o sa mga sinalikway. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East o sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Magampo kita nga ang nasod maninguha unta pagdulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban nga pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali
mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dugang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton, ang mga nag-inusara, o ang mga baldado, makakaplag og kusog o kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dugang among pangamuyo. Ngay mo untang isipon nga takos ug mapuslanon na alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dugang among pangamuyo. Nga ang among mga minahal sa kinabuhi nga mitaliwan na, makakaplag og kalinaw og kalipay didto sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dugang among pangamuyo. Maluluyong Amahan, kining mga pag-ampo ug mga katuyuan nga among gipadangat sa imong atubangan, nagtug-an sa among mga panginahanglan ug mga gilauman. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigong ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatag mo, nagawat na mo kining akong gihanan, ang panupino nga abot sa yuta. O ginamasa kamot sa mga tao, mahimos silang kalanom sa kalakalang kanamo. Dayon ang Diyos, dayon ang Diyos, dayon ang Diyos santod sa Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton tayo sa Ginoo ang sakripisyo sa mga kamo, alang sa pagkain, pagmamaya sa ngayon, alang sa kasalanan sa tidog niyang santos na simbahan. O Ginoo, kaluy pagdawat ang among mga pag-ampo ug luwasa sa mga haylo nga yutan-on ang imong gipaalagad sa mga misteryong langit nun. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasag kanino, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagkaon sa mga pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong makaluluyon ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana
Amahan sukad pa sa sinugdanan sa panahon, kanunay ikaw nga nagabuhat ug kaayuhan alang sa imong katawhan, aron mas santos kami, maingon nga ikaw santos. Tanawa nga maluluyon, kining imong katawhan nga nagatigom dinhi sa imong atubangan, ipadala ang imong gahom sa imong espiritu aron kining mga gasa mahimo alang kanamo nga lawas ug dugo sa imong hinigugmang anak si Jesucristo, diha kaniya nahimo kaming imong mga anak. Sa dihang nahisalaag kami ug dili na makakaplag sa dalan paingon kanimo, misamot ang imong paghigugma kanamo sa Jesus, imong anak, inosente ug walay sala, mitugyan sa iyang kaugalingon nganhi sa among mga kamot, ug amo siyang gilansang sa kahoy sa krus, apan sa wala pa siya mudupa sa iyang mga bukton, taliwala sa langit ug yuta, agig walay kinutubang timaan sa imong kasabutan, nagtinguha siya sa pagsaulog sa pangilin sa Pasko, uban sa iyang mga tinun-an. Samtang nanihapon sila, mikuha siya upan ug mipasalamat kanimo ug midayig. Mipika siya sa pan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa naghinapos na ang panihapon, sayod nga iyang ihiuli ang tanang mga butang ngadto sa iyang kaugalingon pinaagi sa dugo sa iyang krus. Mipasalamat siya kanimo pag-usab, mihatag sa kalis ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik kanhi. Nagabuhat kami niini aron paghandom kang Hesukristo ang among Pasko ug among walay kinutubang kalinaw. Nagasaulog kami sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw ug nagapaabot ni adtong adlaw kanus amo balik siya aron paghatag kanamo sa hingpit nga kalipay. Busa nagahalad kami kanimo, O Dios, kanunay matinumanon ug matuod sa sakripisyo nga nagapahiuli kanamo sa atong panaghigalaay. O Amahan, tan-awa nga mahigugmaon sila nga imong gitawag aron makaambit sa bugtong sakripisyo ni Kristo. Pinaagi sa gahom sa imong santos nga espiritu, himua sila nga usa ka lawas nga matambalan sa sakit sa pagkabahin-bahin. Himua nga magkahiusa kaming tanan sa huna-huna ug sa kasing-kasing, uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose, ni Alberto among obispo. Tabangi kami aron managtambayayong kami sa pagbuhat alang sa pagpaabot sa imong gingharian. Hangtod sa katapusan, magbarog kami sa imong atubangan aron manag-ambit sa kinabuhi sa mga santos, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, ug sa among mga igsuon nga mihalina nga among gitugyan nganha sa imong kaluoy. Unya, sa malingkawas na kami sa tanang landong sa kamatayon, magpahiluna kami sa among dapit diha sa bag-ong kabuhatan ug magpasalamat kanimo uban ni Kristo ang among nabanhaw nga Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya.
Gihataganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga langit, pagkailo ng imong ngalan, moabot ka ng imong giharian, matumang imong pagbuo, dinhi sa iyo tamayon sa langit, ang kalaguna mo sa matag adlaw. Ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tutuyan sa pagsulay. Hinunuan-uwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Heso Kristo, among manunubos. Kay imo man ang ginarian ang among himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon nato ipakita ang timaan nga kita managsuon, panagdait. Sa Diyos, sa mga sala, sa kalibutan, kaloy ikami, at agi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Mag-ampo kita. O Ginoo, kining among pagkalawat, maglimpyo unta kanamo sa sala, ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga langitnon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak
ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, panglakat kamo ug dad-an ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.